social media content creator o drag queen Pura Luca Vega, gideklarang persona non grata sa syudad sa Cagayan de Oro. Nauyunan sa tanang konsehal o gideklarang persona non grata sa Cagayan de Oro City ang social media content creator o drag queen nga si Pura Luca Vega o Amadeus Fernando Pagente. Kinihuman ang viral video nga gihimo niya nga daw nakasuot og sama kang Hesukristo o gasayo sa tugtog nga remix sa Ama Namin. Among video sigon sa mga konsehal o sa kapagpakita sa walay pagrespeto o gibugal-bugalan ang pagtuong Kristiyano na ila ang Cagayan de Oro City nga usa sa mga lugar nga ginadagsa sa mga deboto matag Enero tungod sa debosyon niini sa itong nga Nazareno.